RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwas sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubraw ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chinchin, 30 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsakit sa akong tiyan. Aron yung hisabtan, sugdon ko sa dianggikan kong nanganak. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, sukad lang ka nanganak ba? Nidako mong kag maayo, eh. Nagisod nagkikugbawi, ma. Ambot, mudaot pa baka ko ini. Nay, palapi, uy. Di makaayo ang sobra ka nako. Anha biya na magsugod ang mga health issues. Mao lagi, ma. Sunod tuig na pa'y ang kasal sa mong maguwang. Unya ikaw mo iyang kuhaon nga maid of honor. Angay tingaling mag-control na kasi imong kaon, uy. Unya, parisan sab ni mong exercise. Mag-hiking ka, sige. Kayugi lagi ko. Nala, sige. Yugan ka aron nga muliho ka lang yun. Kano sa mga plano ni mo nga magsugod og hike? Og maunta. Kapuya, uy. Kaya pa. Kayahon. Taod-taod na sad nga. Wa nagig ko'y pasingot. Pag-recall ni mo, day. Kay gamay pag-anay ka nga itong nalakaw, pero gikutasan na kagmayo. Mo lagi. Pero kung sigihon ni mo, sisiyo na laki ni mo. Mao gyud. Gusto na sad kaay ko magpadaot dong, uy. Ano kun kaayo nga ako mga sinina sa gamay pa ko. Slim pa ko. Di naning mo exercise, di gid ko mo daot na. Mao gyud, day. May pamag-jogging ka kada adlaw. Ha? Jogging? Oh, mo bitaw na akong gibuhat ronday. Pero hinay-hinay lang. Na ako in-order para sa tiyan ay. Kada bitong body shaper. Naduha man to na ako, pwede na ako ihatag ni mong usa. Sure ka? Ayaw lagi. Nice kay to. Kaya makatabang din to while mag-workout ka. Ako to na ugma, ha? Sige, day. Salamat, daan. Kung saan na yung magibutang si Mutian? Pampapurma, kuno ni. Mamong kuno ni ang gamiton sa tiyan. Ang uban gani kuno mo gamit ani labi na kun gikan mga anak. Mo ba? Unya,
Mo-effect pa din na nimo. Moingon nila sa akong amiga. Dili ba good utra kaya na sa pag sulob nimo? Ay, sakto ra ni Dong, oy. Mas maayo hinuon. Dong, ugma. Ato na tatsugod og jogging sa Abiliana, ha? Oh, sige, day. Kutas. Taas na nagulibog hangin, day. Pila nakatuyo kang imong nahimor. Onom. Kaya naman, day. Basta padayon lagi, day. Makita lagi mong resulta. Salamat, Dong. Ay, sakita sa kuntian. Ano man ni? Day? Okay. Napon na ka, day? Napon na ta na? Taod-taod lang sa kudong. Ano mo ka? Ay, Nagpingit ka man. sakit mo kaya kuntian. Nanglus pa naman ka. Ito hindi ka si Aaron? Di man sad. Kasi constipated ka. Kadit kay palitan tigag tambal para constipation. Recorded by X Thunder Gaming. Nagtuo kong normal lang to siya nga sakit sa tiyan ang akong gibati. Kay gipalitan mo kong tambal sa kumbana para constipation. Nawa raman sad. Pero sa diyang sige kong jogging, nakabantay ko nga musakit naman gid hinuon siya. Hinungdan nga dili na hinuon kumutiwas og dagan kay murag dili manggid normal ang kasakit sa akong tiyan nga akong gibati. Niuli ko sa amoa ug nihunong una ko workout for pila ka adlaw. Unya. Day, nga naman na. Hala. Green mo lagi na yung magsuka. Lagi dong, ambot nga ng green eh. Tay pa, magsiyaro na ko dong. Sakit kaya kong tiyan. Hala, dugo. Doon ay sagol nga dugo ang akong hugaw. Doon ay dugo ang imong hugaw? O lagi dong. Patsikap na lang ta. Aron sa pagsiguro. Kinahanglan ka nga operahan, misis. Unsa, Dok? Pero, nga naman, Dok. Naglambod manggod ang imong tinae. Mo ni gitawag og volvulus. Unsa, Dok? Ma. Ay, paopera na lang, uy. Pangitaan ta nagpaagi. Bitaw, day. Ano pa ko na nagkastuhan eh? Magkakita na lang kitag paagi ni. Pero unsa man kahinungdan nga nabubod man ang akong tiyan sa sud. Nagduda ba ako, day? Ha? Nagduda sa unsa dong? Dili ka tungod sa atatong parastiyan bitaw ni mo nga imong gi sulob, day? Imong gi hugot pag sulob? Ha? Karon nangita pa mig kwarta nga magamit alang sa akong operasyon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa mahinungdan sa pagkalukot sa akong tinai sa suod? Tungod ka sa body shaper nga sige na kog sulobon kada bang jogging me, unya ihuot gid nako pag-ayo pagsulob. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga daan na nis pagkabata nako, unya karon lang nako siya gibati? Ikatulong nga pangutana, kinahanglan ba gyud nga operahan ko? Dili ba ni siya madaog oral treatment? Unsa may surgery nga buhaton aning twisted intestine? Sakit ba ni? Ikaupat og katapusang pangutana. Asa ko pwede makaduol aron makatabang namo financially para sa akong surgery? Do na ba? Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chin Chin.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginaliling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that unsa ba ni nga ako, don't look back with regret, look forward with hope. Nang nahitabo naghapon kalimtin na. Yesterday was a history. Today is a presence and tomorrow is a big question mark. So we just hope that tomorrow will be okay than today or as okay as today. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Chinchen, 30 years old, married, may usa ka anak, taga Cebu City. May tungod kini siyang problema sa iyang tiyan ba to? Sumasa na batin to sa drama. Regards dahil sa mga taga Cebu City, kumusta naman mga Abila pamilya dahil sa Sunok, Lahog, mga Abila o Abilia family, mga Gabisay family diha sa Kwan, sa Bunbun. Okay? So, di kita maglangan akong paningkamutan pagtubag ni mga pangutana ni Chinchin. Unang pangutana, unsa may hinungdan sa pagkalukot sa tinai sa sud tungod kaha sa body shape nga sige nako sulubon kada magjogging mi unya ihuot nakog maayo pagsulob. Well, kining pagkalukot sa atong tinai manggod nani siya small intestine na pud siya large intestine, no? Naay mga panahon nga atong intestine malukot, no? Kasagaran aning hinungdan is medyo na ay problema sa pagtubo didto pa intra sa nagdako pa ka ba, naani siya winding og folding nga nang nahitabo magdungan og tubo ang misinteri kana bitaw nay unod bitaw nga nagkapot sa tinai, magdungan og tubo ang tinai ug ang misinteri. So mao na nga maglukot-lukot siya kay mura bag nagtapot siya kung ingnon ta. Nagtapot siya dito sa sod. Samtang nagtubo ni siya, no? Birth defect ni siya. Ang amo nang gikwag malrotation. Akong balikon, ang term nang gigamit na mo ni is malrotation. Murag congenital ni siya, congenital. Or pwede po ni siya og kanang sa katao bitaw, na undergo og abdominal surgery. Onya in the process na ay addition, na ay nagpilit dito nga wa maayo pagka repair sa surgeon. Usa po na sinungdan nga maglukot-lukot ang tiyan dito. Especially kanang part sa small intestine nga kanang gitawag na mo og jejunum. Naita part diha nga jejunum ang ngalan, mo most likely part sa small intestine nga maglukot-lukot. Okay? Kaduhang pangutana, posible sa kaha nga daan na ni sa pagkabata? Yes, daan na ni sa pagkabata. Kung balikon, ang among tawagan ni sa medicine is malrotation. Birth defect ni siya, no? Birth defect. Sunod nga pangutana, kinahanglan bag gyud nga operahan ko, dili ba ni siya madala og oral treatment unsa may surgery nga buhaton aning twisted intestine? Sakit ba ni? Actually, anybody nga mo undergo og mga abdominal surgery, wa man nay sakit kay you will be under anesthesia man, no? Ang kuan ni limit lang ka sa inunta ang ma-stress ka. Mo limit lang kang ma-stress ka, onya careful ka sa imong diet, healthy diet, onya depende na sa clinical judgment sa imong attending doctor og i-undergo ba ka og surgical operation, no? Most likely, no? Kay kung dili ni siya maoperahan or ma-corrected, ang kini magod makakos ni siya og of course abnormal nga pagdagan sa imong ginakaon nga kanon hangtod nga mahilis. Unya in some cases makakos ni siya bleeding or makakos ni siya og abnormal nga ingnon ta kadakon o kanipison sa atong mga blood vessels kanang gitawag nato og mga aneurysm, no? So surgical intervention god kung naay mga adhesions ang gamiton or himuon.
Why sakit? Kay under anesthesia man ka. Ikaw pa to katapusang pangunta na asa man pwedeng mo dool aron makatabang namo financially medyo gipit lagi pod. So kung naaraman ka sa Cebu City, no? Chinchin, naaraman ka sa Cebu City, I'll advise you to go to a government doctor. So natay mga trained surgeons niya nga as competent as kanang naa sa mga pribadong mga hospital to do whatever or ma-corrected ang kini magod makakos ni siya og of course abnormal nga pagdagan sa imong ginakaon nga kanon antod nga mahilis unya in some cases makakos ni siya bleeding or makakos ni siya og abnormal nga ingnon ta kadakon o kanipison sa atong mga blood vessels kanang gitawag nato og mga aneurysm, no? So surgical intervention god kung naay mga adhesions ang gamiton or himuon. Why sakit? Kay under anesthesia man ka. Ikaw pa to katapusang pangunta na asa man pwedeng mo dool aron makatabang namo financially medyo gipit lagi pod. So kung naaraman ka sa Cebu City, no? Chinchin, naaraman ka sa Cebu City, I'll advise you to go to a government doctor. So natay mga trained surgeons niya nga as competent as kanang naa sa mga pribadong mga hospital to do whatever needed nga surgical intervention kung kinahanglanon man gani diya sa imong intestinal coels or intestinal. So hinaot kasabot ka sa kung speaker nimo Chinchin ug ngadto sa libuan millions nga namaminaw sa tong programa kini nga kung suliran